ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manalaban ng Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan. Magtutudlo og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa kalibutan, ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako, apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini, karon sa wala pa kini mahitabo, aron ikahitabo niini, mutuo kamo. Mga igsoon ko da ni Kristo, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko da ni Kristo, maayong buntag sa tanan. Ang igsoon, first time gyud ako ni pagsulod ni mong dapita o halad ni mong sakripisyo ni mong santos nga misa. Honestly, nakaingon ko nga balaan na yun, no? Dili tungod sa maong lugar siguro, kundi tungod sa inyong pagtuo. Mga maigsoon, pwede ba atong hatagan ng Ginoo sa masipang pakpak? Ang kalinaw ang akong ibilin kaninyo, ang akong kalinaw ang akong ihatag kaninyo. Mga igsoon ko da ni Kristo, gusto natong tanan og kalinaw. Di ba? O dili. Kalinaw sa kasing-kasing o gunahuna bisan pa sa daghang problema, no? Kalinaw sa palibot. Para nato ang kalinaw mao kanang walay gubot, ingon ta walay away, walay chismis, walay kasina, walay inhustisya. Pero sa tinuod lang lisod gayod kabuton nga walay gubot matag karon ug unya. Dili malikayan nga anaa ang kasamok og problema. Maong imposible ba ang kalinaw? Sa ebanghelyo nga atong nadungog karon mga igsuon ining maong ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagabanhaw, si Jesus gihatag ni Jesus ang kalinaw sa iyang mga tinun-an. Bisan pa nga aduna siya'y atubangong kalisod og peligro. Gihatag niya ang kalinaw bisan pa sa takna nga siya padulong nasa iyang pag-antos og kamatayon. Kung ang kalinaw mao ang pagkawala sa problema, ngano kaha nga tunga sa kasakit sa atong Ginoong Hesukristo, gihatag man niya ang kalinaw sa iyang mga tinun-an. Tungod kay ang kalinaw dili ang pagkawala sa problema mga igsuon, kundi ang presensya sa usa ka butang. Ingon ni San Agustin, adunay tulo ka klase nga kalinaw. Umo ni ang atong mensahe karon ning Domingo ha. Una, ang kalinaw sa hunahuna, serenity of the mind. Daghan sa atong kahadlok gikan sa mga butang nga wala pa mahitabo. Magunahuna ta sa umaabot. Moingon ta, kinsa may mag-atiman ako ug matigulang ta.
Ingunta, makaya ba nako ang mga gastuonon? Ug daghan pang mga pangunahuna. Tungod sa sobra ka kabalaka, mga igsoon, naiuban nga dili makatug. Naiuban nga dili mo kaon, di na ganahan. Na giniuban mahimong saputon, dali masuko. Tungod sa sobra nga kabalaka, dili ta makatulog. Mo na yung nahitabo. Ang solusyon, mga igsoon, magpuyo sa karon, sa present. Focus ta sa unsa ang naa karon, dili sa wala pa. Munay una, ingon ni San Agustin. Ikaduha, kalinaw sa kasing-kasing, simplicity of heart. Usahay, dili ta makabaton sa kalinaw kay daghan kaayo gusto ang atong kasing-kasing, mga ison ko ni Kristo. Gusto nato og daghan, gani sobra pa sa unsa ang naa nato karon. Pero kung kontento ta sa kung unsay anaa nato, mga igsuon, believe me, timan mas magmalipayon ta kung unsay naa nato karon. Ang simple nga kinabuhi, simple nga kalipay, mao ang tinuod nga kalinaw. Kung mawala man ang tanan, ang tao nga adunay simple nga kasing-kasing, magpabilin nga malinawon. Ikatulo, kalinaw sa kalag, tranquility of soul. Mga igsoon, ang kalinaw sa atong kalag, makita ra nato kung duol ta sa Ginoo. Mo nay angay natong ikumusta sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kumusta? Duol ba ta sa Ginoo? Basig ana ra ta magpaduol kung naatay problema. Kung naatay mga gipang sagubang nga dagko kayong mga pagsuway sa kinabuhi. Mga igsoon ko ni Kristo, kung layo ta sa Ginoo, magsugot ang gubot ug walay kaayo sa atong kinabuhi. Tamahan nina. Pero kung permi ta duol sa Ginoo, sa atong Ginoong Hesukristo, sama sa atong gibuhat karon, bisan unsay atong giatubang, malinawon gihapon kita. Di ba? Kabantay ta og musimba ta, ubuduo ta sa simbahan, musulod ta sa simbahan, ura gaan kaayo ang atong gibati. Tinuod dili? No? Mao kana ang kalinaw nga gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Maigsoon, ayaw pangitag kalinaw sa kalibutan. Kay kasagaran kasamok ang atong maangkon. Sa kalinaw ni Jesus kita musalig. Ayaw kabalaka. Basta kuyog ang Ginoo, anaa gayud ang tinuod nga kalinaw. Naana nato ang mangyawi sa maong kalinaw, ang prayer. Hupti ka na. I-develop ka na. Creative prayer ug unsa pa diha sa atong kabisi. Ayaw wad-a ka ng kalinaw, kanang pag-ampo, pag-connect sa Ginoo. Ay igsoon ko diri Kristo. Sama sa atong pagdung ni maong lugar. Kita nangayo sa tabang sa Ginoo. Mao kana ang atong huptan. Hinaot pa unta.